Ana sa upat ka mga individual ang ginasubay karon sa Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office kun Clenro nga giingong nalambigit sa guba pansyon modus sa Bulunsuri Public Cemetery. Ani ang report. Gibutyag karon sa Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office kun Clenro nga ilang ginaimbestigahan ang ana sa upat ka mga individual nga nalambigit sa gingong bungkag pantyon modus sa Bulunsuri Cemetery sa Barangay Kamumanan. Matod ni Engineer Armin Cuenca nga gawa sa pagpangawat og mga bakal ingon man kabtangan sa minatay sa mga pansyon, ilang na monitor sab kining bag-ong modus sa sementeryo. Ginahimo kuno sa mga sospek ang pagsusi sa mga pansyon sa sementeryo nga duol na ang death anniversary. Ilaha gilayong gubaon ang pansyon ug atngan ang pagbisita sa mga banay sa minatay aron kontratahon aron ayuhon ang gubang pansyon. Death anniversary 13, wato man gid ang pamilya. Pag adtos pamilya dito, ila ding inon nga, kuan na amo nila ning i-exhume aron ma-transfer. Ikaw nakita na gud mo nang naibangag. Gabi di ka mga salbahis. Dakong bawal ang ginahimo sa mga individual. Busa ginasubay na kini karon sa Clenro ang mga tawong nagpaluyo niini. Dugang sa Clenro nga maong mga modus ng gawas karon tungod na sab sa nagpadayong rehabilitasyon sa sementeryo. May ko kang mayor o duha ka empleyado nga i-assign dito nga dili na ang hingtungdan mang problema mangita og dili mangita ba og mo kontrata nga ilang bayran. Si Clenro na mismo ang tabang. O galing makamatikod sa susamang modus hangyo sa Clenro sa mga banay sa mga minatay nga isumbong gilayon sa ilang opisina aron maaksyonan. Hinaot nga taga na to dignidad ba ang tawo nga namatay na. Di na to pasipadaan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.